Dawat na to ang tukma sa atong mga binuhatan. Apan kining tawhana walay dautan nga gihimo. Umi padayon siya og ingon, Jesus, hinumdumi ako kun moabot ka na sa imong ginarihan. Umingon siya kaniya, Amen. Sultihan ko ikaw, karong adlaw mahiuban ka kanako dito sa paraiso. Ang ebanghelyo sa atong Ginoo. Malipayong fiesta sa tanan o Happy Christ King Sunday. So karon ang katapusang adlaw sa kalendaryo sa simbahan. Liturgically karon ang last Sunday of the liturgical year. So mo nang karong maabot Domingo, bag-ong tuig na sa simbahan. Happy New Year. So bag-ong tuig na sa simbahan mo na nga karon Christ the King Sunday. Kinsa man ang naghari bunad sa first day hangtod karong lawa. Kinsa may naghari nato. Sure mo? Di ba? Kinsa man ang naghari sa atong kinabuhi sa tibuok tuig. Unsa man ang atong mga kalihukan sa tibuok tuig, kung mo ingon ta nga si Kristo naghari sa atong kinabuhi, unsa may atong kalihukan sa tibuok tuig. Naghulagway ba nga si Kristo hari? Diba? O, may mga pangutana. Kung si Kristo atong giangkon nga hari, si Diya bagadoy naghari sa 365 days sa tuig. Sambot naman. Diba? May mga pangutana nga ang ay natuhunaw-naon o pamalandungan o tinuod ba? Hindi ito ba kaya pagkahari gikan sa kaliwat ni Hari David, diba? Sa first reading na si Kristo hari kay harianon po ang iyang mga kaliwatan. Kung ang iyang pagkahari dili sama sa atong gihunahuna ang hari, kay matud pa sa atong second reading diha na siya wa pabuhata ang tanan. So Ginoo si nga hari, Ginoo nga natao nga nahimong hari sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Muna giulagway karon lahi ang iyang pagkahari. Hari nga gilansang sa krus. Kadungog po sa gospel reading, hari nga gilansang sa krus. Hari nga gikoronahan og tunok. Hari nga nagpasaylo sa usa ka kriminal nga gilansang sa krus.